Charmina, daan ko pa. Nagyo kilain. Kung mao na desisyon nimo, papilion ta ka. Asa man ka? Sa kanang bag-o nimo o kita nga dugay na. Pasaylo ako pero nakadesisyon ako sa kung kagalingon nga mobiya na jud ko nimo. Dugaya pud aton niya mo pa yung sibat ako sa balay na ngayon pud kaayo. Gani wa ko masakpan sa kumbana nga nilakaw ko. Babe! O gani na ra jud ko nagpaabot nimo. Di kagikan. Babe, pasensya na. Kinananghid pa mo kong mama. Ay gani wa ko nakita sa kumbana. Aw, may rapod. Pero babe, tanawa akong porma. Muna kung gusto nimo kay nitki ka manamit di pras kumbana bulingit. Sus, ako pa nimo. Bulagi na to, aron mag-ipon na ta. Di na ta madahag istorya, tara maglaag na ta. Sige babe, kay hapit naman ang Valentine's, i-advance na to. Aw ikaw good babe, ikaw bitaw kong ka-date. Sweet, di ka ba? Babe ka lang, happy jud kay ko ba sa ikaw kong kauban. Ako babe, mas happy jud ko. Basta ikaw akong kauban. Sweet jud kay ka balik para sa kumbana. Sus, katong partner nimo, wapato'y trabaho. Tapulan pag yun. Maugani no, muli trabaho, di ka afford sa mga painahanglan no. Basta ako babe, ug unsay imong pangayoon, ihatag jud ako tanan. May pa ka babe, sweet kay ka. Ako bana di jud ding ana. Time pa. Asa na yung bana ron? Ay na unsa pa, nas balay nagpadakog lawas, tapulan ba kay no. Sus, kung ako ang nasa imong side, hagbayar ko na gibiyaan. Maugani babe no, nga ikaw kung gipili. Pagkaluo ini paring Dunyok, gibinuangan na siyang asawa. Matay. Butan ta na si Dunyok, bay ngano nakabuhat man na yung asawa. Kabalo ka babe, sa imo ka maayo. Murag ikaw na gid akong inspirasyon. Basta isaad ako nimo babe, nabuhaton ako ang tanan. Dili maayo ni itong ano ning pare. Nalang ni, maabot panahon ra gyud nga makwartahan ti ka. Kamot jud maayo para sa akong asawa. Para mahatag na ko iyang gusto. Pre! Oh, ngano man ka nga naghangak magkagani? Pre, na ako'y importante nga balita, pre. Ha? Unsa man na pre? Pre, ay imong asawa dito, pre. Nailaing kuyog. Ha? Unsa ka tinuod na imong istorya pre? Na, mutuo ka sa dili. Ang imong asawa dito nagdit-dit. Na. Tama lagi akong kutob. Naagi gibuhat nga di maayo ni akong asawa. Tara kuyugi ko pre be. Tara, pre. Kay basig makalakaw pa to sila. Tara pre. Tara, daan dito, pre. Tara, pre, oh. Charmina, daan ko pa. Nagyo kilain. Umban na. Ngano naman ka diri? Nangutana pa ka? Nagunsa man mo diri? Pre, kanay mong asawa, pre. Positive jud nga naay uyab. Salamat pre. Charmina, kano sila ko nimo gibinuangan? Aw, ay napangutana kay nakita naman nimo, magbuwag na ta. Pre, ayaw na ipamugos imong kagalingon pre. Kay wa na'y gusto imong asawa. Bay, kabalo man ta ka nga pamilyado ng bayana. Ngano ni patol man ka? Bay, sala pa rin ako na nga ang babae na nindool sa kuha. Isa pa dugay na mata nagkalabuay. Ay na pamugusin mo kawalingon kay wala ko'y gusto nimo. Sige. Kung mao na desisyon nimo, papilion ta ka. Asa man ka? Sa kanang bag-o nimo o kita nga dugay na. Pre, nakita nimo pre? Ayaw na ipamugos imong kagalingon. Kay kita na kay siyang dagway, nga wa na siya gusto sa imo ha. Charmina, gusto na ko madunggan si mong baba. Kung kaysa pilion na mong duha. Pasaylo ako pero nakadesisyon ako sa kung kagalingon nga mobiya na jud ko nimo. Sige. Kung mao na desisyon nimo. Sige. Kung mao na desisyon nimo. Hinumdum ilap. Pinangga ta ka.